gibutang man ni diri dalan ilang mga halaman eh. Wait ka. Ayo. What ta? Ayo. Ayo. Saan taniwa may tao dari? Usa pa. Gibutang man ni nila dal. Mga mahal ra ba ni tanuhuma ra ba? Kaniya, parang mahal gyud kay ni. Sus, samtang. Masay tao eh. Yo. Di man dugbag eh. May pag-atol ng kawatot. Uy! Asa man na nimo dalon akong halaman? Oh. Abi man ako go ito. Naanay ka dihan eh. Nganong nimo man ang gibit-bit among halaman? Ay. Ako'y explain mo. Why tao diha? Mao to ako ning ba kawaton. Nya. Di mo okay ba ang mga awat? Taro pa ka sa utok. Oh. Graduate niyo kinder college. Unsay kurso nimo? Ay, kawatan. Pwede lang ikaw ba mga awat pa? Ari na akong tanong, be. Basta- Oy, ako ito ng paliton ba? Nawa nga taon, sige ko kayo diri. Saan ta na? Di ko ni baligya kay porting mahala ni. Ipapulis di ka. Kawatan di kanda ko. Is that? Ikaw din ang awat ani ang tanong sa una. Awa wala. Ipapulis di ka. Buwa nga ka. Papulis di ka. Yate! Askip! Kamalas din ako karong adlaw. Ayaw. Taba, galing tawahan na eh. Sa may sagari. Yate! Pagkatimalas din ako. Mugunsa di ka diri, matuog ko. Saba kay kada. Purtiging dimalas na akong karong adlaw. Kay lahat ako i-report kawatan. Unya, sirado ang person na naikot. Sarado na di agad, mga apply pa na kay December 33 hangtod to 50. Oh! Unsa pa man dita karon? Kuan ba taron December 9? Yate, dugay pa. Balik man ko sunod si Mana. Yate, oy. A few moments later. Ready to fire song! Maali mo oy! Buti ka, Sige sa ninyo ta. bahala ka da. Kanta ko. Are you ready to fire song? Aba! Song! Are you ready to fire Maali mo! song? Kamalan ba nga nawa doon? Wabatay tanong, watay cellphone, watay yan. Watay. Lugani ka mama. Kagani ang ako. Uy, bulit so na ta. So, what's up mga Bisaya? Salamat kayo ngayon mong gihuman ng video. Don't forget to like and subscribe. Comment down below at sa bawat sabay. Para updated ka sa mga bago mga video. So, para